Tay saya hunong sa. Ya diri ara ko hunong biki nagulat diri akong classmate. Basig dili na po ka musulod. Musulod lagi na diri akong classmate nagulat ba? Na dira ilang balay oh. Sige, bantay ka. Daog na. Balo na ko. Balo na po. Huwag yung kakamupunan ng bisyo. Mao ba yan na hinungdanong anong ganahan ko mo eskwela? Baon kuya ba? Oh, nara. Siyarong mapas mo pa kani. Na kuya oy, isa ka balot nga pan. Kwarta ra unta. Kwarta, aron ni panita po ni mong lastiko. Unsa man na oy? Ambi na lang nabi. Lakaw na dito, uli na. Tuon ni magmusulod ko ha. Dili ko mosulod. Magdula-dular ako dire. Lupa, langit, lupa, langit, lupa, langit. Langit. Hala, si Kustan manabay. Nagunso na po kayo na siya dire. Tiatangan siguro kuha na niya ba? Ulit rabaya kayo na siya. Hala, akong pan. Taguan ako niya ako ang baon. Basig ilugo na po ni niya. Bitaw bi, basin diig dili ako yung tuyo ani. Muagir ako siyang atubangan. Taguan lang na ako akong pan. Hoy! Unsa na imong gitaguan? Maldituhag yun ni mo Kustan oy. Muagir agani ko. Unsa ka nang gitaguan nimo sa imong likod? Makauna no? Ha? Wala oy. Miskwilan ako. Patay! Ning sunod si Kustan bay! Waon siguro rin niya akong baon ba? Mutagan ko bi, pasig ilugo ni niya akong pagkaon. 1, 2, 3! Wala na siya kasunod! Munaog na lang ko dire! Asa naman to siya? Dalian na wala, uy! Yati, ginis Kustan, oh! Baon na gani na ako! Ilugon pag yun! Patay gutom kaayo! Itugaan na yun tikang kuya unya ba? Ulit na kaayo ka ha? Na ako'y sili! Suksukan ko sili! Bahalag mahurot nimo! Basta makabalos lang ko nimo! Naglagot na ko nimo ha? Ilugan kay ka? Karon lang kang Kustana ka. Mataga man jud ka karon ba butangan man gyud ako nigsili ni akong pan? Kana lagi imong kaulit? Mataga man jud karon ba? Hilak man jud ka karon ba? Tang-atangan day ko nimo ha? Nakadaghan na jud ka sa ako ba? Ikaw rin tigurot sa akong baon. Be, ihatag na nako ni sa iya ha. Atik-atik nga friends na mi. Stan! Uy, naarang mago! Ali, tagaan ti kaani. Basta ayaw na ko awaya. Uy, kini, kinahadlok sa ako ah. Hutdo na po na ako ni. Oh. Nge, kulang raman ni sa ako ah. Isa raman. Apili ni Be. Nganong nang hatag ka? Ako ano ni tanan. Kalami. Alang lagi ni. Tanawang ilalom. Ulit ng good ka. Sili. Ulit man. Be, goko choy. Bantay lang ka. Naisahan lagi na akong ulit. Pero mo padayon ko, basig masumbagan ko ato. Agay! Nasama na noon ko! Imbas yung ko ni Kuya, wala ba yung ko ni Solan, ha? Uy, agata na unsa man ka? Ngano man ka diya? Nadagma kuya kay gigukod ko ni Kustan kay gilog niya akong baon. Ayaw ko ing nangawa kanin sulod. Tara, uli-uli. Yan, nasamad kuya. Mo na'y angay ni mo. Kay badlungon kay ka. Aga!